Majong buntag na tang tanan. Grabe na dyan hinong napuka sa mga agianan. Kay timing man kaadto pag breeder nila gapon pagkagabi ning uwan. Tanawa lagi. Grabe na dyan hinong ipahirapan min Diyos kalisad. Awa lagi. Birthday day karon guys sa mga anakon si Ashley Pearl, ika-third birthday sa amang anakon guys. So mo ato may karon dito sa Duero kay ato man i-celebrate agi jahang ika-third birthday ato sa El Maria Beach Resort. So magkita-kita ta dito guys. Kay ato man i-celebrate agi jahang birthday. So excited pa si Kimi kay maligo man gajag dagat dito guys. Kay tuwa may dagat dito dabita. Bitaw. So excited na among batang badji maligog dagat. So nagdana na si og ijahang tupis inja ang mga kuya. So man sila magkudyo guys kay kaning mga laki ba kay lahi ra dyan mga laki maglain mag-ila. Lahi ra gad sa budget guys. Kaning budget di man mabuhag na mo maski na rin mo palit ramig asintos merkado ay kujo gad na siya mo kuja bihit gad na siya na mo guys di gad na sa magpabilin ingana jud kalahi ag laki o ag budget guys. So kinsa bay naka-experience diha kay kami ingana gad si Kim di gad mabuhag na mo guys ang mga laki na magpabilin na sila mo ingan man da di mi mo uban ma kay lajuan kuno sila labi na Kuya Gail kay dagaton magas Kuya Gail mo na siya nga di basta-basta na siya mukuan og travel kaningan labi nang musakay og truck nga na di, gadyan mo kudyo na nga mong kuya. So, kamera gadyan guys. Kamerang tulo mang lakaw. Dari mi guys, dia. Mabot na mi. Welcome, El Maria Beach Resort. No entrance fee. Salamat sa Ginoo nakaabot na gadyan mi nga safety guys. Dari sa El Maria Beach Resort. Nda, di ana, nagdecorate na sila. Muna na yung mga naabtan guys na busy na kaadyo. Dinecorate na rin. Mga balon. Pangtaod na dari. Tarpaulin. Nung hanipan ng uban dihangi pangtaod. Guys, maday lang pa na rin. Lili sa ta guys. Silang beach. Uy. Dana mi daris Duero guys, daris El Maria. Mo day nilang ko andan. Kaya man day pud siya. Kim, ligo na ka Kim? Ha? Di pa ka maligo? Nindot siya guys. Iyan nila man isang bunbun. O ka nang isang kuan, pero okay ra man pud. Tinaw man siya. Sakay ka be? Hehe. Thank you ka. Yeah, thank you. Manay balon. Mo manay kalipay balon. Wow, nice casual kuan guys. Mo nag-decorate. Nice dare guys. Ito siya ba kay kada cottage na siya bijukihan. Siguro mga 500 siguro. Okay sa tong mga singiron di hala. Para gadyan ninjo kay na bijukihan na. Kanina. Kada cottage mo na may bijukihan siguro. Nalagi. Najib. Yaway entrance siya. Cottage Raybayran. Iliya Kim. Amay mong ice cream. Hurot na yung mga ice cream. Ha? Na, hurot na magyang ice cream. Halas, nainabaw ha? Ikaw? Dara, dapit. Asa baka? Agay, dari. Ligo na kamong ligo na ko na si Ja. Kimi, era ka. Alam, atos lang ha. Ligo na basing gamay. Unas Kimi, ka. Ligo na basing gamatoy. Daghan man na nang ligo, ha? Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May God ever bless you. May God ever bless you. May God ever bless you. Birthday to you. Blow the candle, babe. Blow the candle, babe. Blow the candle. Coba.
Blue! Blue! Blue na candle! No. Sige, dalawan. Ikaw na lang mo. Papa na lang si Papa. Muna. Go mani. Yay! Happy birthday! Awape. Merry Christmas na. Picture to. Picture. Yay! Mag-eat na. Smile mga ninong. Smile tinigib. Okay. Hey, happy birthday, be. Pumana lagi ko na. Gaan. Birthday girl, katugon pa man di ay, kamang birthday girl. Taan na ni guys, katugon pa man siya. Sapot ni noon, imbis lami nag imong blood candle lunta. Be, mag-blood candle lunta be. Oy, agamang baby girl. Tanaw, ito na sa daw na. Bigino ko. Sa daw nagnabusog ko. Pasay pakialam. Oo. Tanaw yung mga anak parang sa daw, ginoo ko. Ngan guys, ganda. Ito. Wala bring back later huli na. Ito. Pilangitay. Kagawad. Si Ujo kagawad. Abot kagawad. Kagawad ng beer. Abang lang, support lang. Pwede na. Sino may bayad sino lang? Ha? Katukanan ba? Kuling ka.
16 pesos. Biwa dari guys, naghanap dahil mga ligo dari. Like seawall ato. Ayaw pala Juhan, harap mo ha. Lingawang kim-kim oy. Daghan naglugod guys sila. Daghang lugod. Pwede na rin manglugod. Naglugod sila. Ha? Naglugod na rin. Len, Len. Pangita naglugod. Pangita naglugod. Lagi, may daghang lugod ya. Ay guys, ngita pog lugod na rin. Namurang lami-lami nga lugod. Ha? Doon na yung lugod? Dani mangita kog lugod. Karada? Kani guys ang lami sa ipang lugod, paksi ka sa dani mga dalikdik ba? Pwede ba ni? Tanaw ko. Pwede na di. Hait? Hait. Ngita ko hamis-hamis. Ngita ko dari hamis-hamis guys nga lugod. Ngawang kim-kim na to. Hunas na siya guys. Gusto ka magbuatang mo G. Yami? Tasan yun isang sangsang. Ito bang? Ito bang? To the Philippines. Welcome to Philippines. Tada! Uy, deh. Asa na rin kagit tayo. Masuk na rin. Masuk na ta. Ikaw day. Sunday. Sunday. Grabe, uy. Sige, day. Ito ba ni Papa, day? Sige na reklamo. Ikaw, tayo sunod mo. Welcome to Philippines. Isa. Welcome to the Philippines. Welcome to the Philippines. 1, 2, 3. Philippines. Kamu naik kaki kan, Day? Uy, nice lagi. Uy, Nginsang mo diha. sila kami cuy. Hey! Nama kena to bang? Pengen tagli prano. Tanah. Next lagi ito po na. Bantian na dahil ni, sakop na ni sa Gindulman. Kebantian gindun man bohol, gindulab. Gindulab. So na siya na bilong dari sa kuan, kabantian. Nice, marisa guys, nasit ng badyanan na mga umbrella. Hindi, na. Nindot siya guys, dari na yung mga kuan ka na, bye-bye. Kabantian area. Umuli na mi guys. Okay? Hapon na. Nagugong picture ang mga person. Go. Nice guys na. Cute. Wow, cute kazo. Bamboo house. Yan na Miss Bye guys. Thank you Lord. Abot namin. Naku, nalipay ko. Okay. Naku'y balon. Lipay ko na sa guys na. Si Zay, balon. Pila ka bukin mong balon? Tulo. Salamat, Ginoo. Dahil Miss Bye, 1 1 gani haya? Ha?
Uy, klaro, manimuan guys. Happy birthday again, baby.